Mateo Kapitulo 21. Og sa nahiduol sila sa Jerusalem, ug mingabot sila sa Bethphage, haduol sa bukid sa mga olivo, si Jesus nagsugo sa duha sa iyang mga tinun-an, nga nagaingon kanila, "Umadto kamo sa lungsod nga anaa sa atubangan ninyo, o gilayon, hingkaplagan ninyo ang usa ka asna, nga gihigot, ug ang usa ka nati uban kaniya. Hubari ninyo og dad-a sila kanako. Ug kung adunay musulti kaninyo sa bisan unsa, mag-ingon kamo kaniya. Ang Ginoo nagakinahanglan kanila, o gilayon igapadala sila. Karon kini nahatabo aron matuman ang gisulti sa manalagna nga nagaingon, ingnon ninyo ang anak nga babayi ni Sion. Ania karon